Sa tanan nga nagahimo karon sa Macro Simbalay, dalay ko ngalan sa Ginoo, mga pagpangumusta gikan kanako og sa tanan nga mingtambong sa atong Macro Simbalay, dalay ko ng Ginoo. Dili ta mo may isa-isa pag pangumusta, gumikan kay limitado ang atong panahon. Ang akong papel dinhi mao ang paghatag og mensahe gikan sa pulong sa Ginoo kung unsa ka importante ang pulong sa Ginoo sa atong matag kinabuhi. Kaya ang tinuod mga kaigsuonan, dili ka pwede nga magkinabuhi dili siyuta kundi nimo i-apil ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Magsugod ko aning gitawag dunay panultihon nga nag-ingon, ang pinakadakong kapakyasan sa tao atubangan sa Ginoo. Now, unsa ang pinakadakong kapakyasan sa tao atubangan sa Dios? Daghan kayo mo lutaw sa atong panghuna-huna kung maghisgot ang kapakyasan. Una, ang moabot sa ato kung maghisgot ang kapakyasan kanang ang tao nagpakasala. Ang tao naghimo siya og mga butang nga wala malipay ang Ginoo. Pero dining taknaa mga igsuon, gusto na kong ipahibalo sa imo ang usa ka butang nga wala nahimo sa tao. Usa ka butang nga wala napukusan sa tao. Mo hinungdan nga nawala siya. Dili nawala nga pareha nang nawala sa kalibutan nga pangitaon kundili nawala siya sa puno sa Dios. Ang iyang kinabuhi nawala na sa radar sa Dios. Nawala na diha sa pananaw sa Ginoo. Dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13 akong basahon dinhi, human niining tanan usa na lang kabutang ang angay kung isulti kanimo. Tahura ang Dios ug tumana ang iyahang mga sugo kay maura kini ang tuyo sa pagbuhat niya sa hukman sa Dios ang tanantang buhat. Bisan ang atong gibuhat sa tago maayo man o dautan. Ingon si Lord dinhi sa iyang pulong, human niining tanan. Pagka human niining tanan, wala gisgutan dinhi nga human niining tanan maayo kay nakahuman kag eskwela. Wala gisgutan dinhi. Wala gisgutan dinhi nga human niining tanan maayo kay didato ka. Wala gisgutan dinhi igsuon nga human nining tanan maayo kay kining profesional na ka. Maayo kay presidente ka. Maayo kay gobernador ka o maayo kay nagmalampuson kas kinabuhi. Wala gyud gitandog dinhi ang achievement sa tao. Wala gyud gitandog dinhi igsuon ang title sa tao o ang profesyon sa tao. Ang gitandog dinhi human nining tanan gitahod ba nimo ang Dios? Human niining tanan, gituman ba nimo ang pulong sa Dios? Human niining tanan, nangalagad ba ka sa Dios? Human niining tanan, imo bang gitagaan og panahon ng Dios? Makita nimo din mensahe nga gisamarize sa Dios. Ang tanan nga gihimo nimo gisamarize na sa Dios ug wala niya gihisgutan ang accomplishment sa tao. Ang gihisgutan niya unsay imong accomplishment diha sa Dios. Ang gisgutan niya unsay imong nahimo para sa Dios. Wala gisgutan din nga unsay imong nahimo sa imong isikataw, unsay imong nahimo diha sa imong katilingban, unsay imong nahimo diha sa gobyerno, unsay imong na counterpart. Unsa imong nahatag, ang gisgutan dinhi human ni ining tanan. Nagtahod ba ka sa Dios? Human ni ining tanan, gituman ba nimo ang sugo sa Dios? Iniigsuon mo ay pinaka-highlight ba? Ang tao wala niya na igo ang pinaka-highlight sa kinabuhi. Ang tao wala niya gikinabuhi ang kinabuhi nga ikinabuhi. Ang mga butang nga dili kayo mahinungdanon, maoy iyahang gihimo. Dunay duha ka maghigala mga igsuon. Dugay ka silang nagkita.
Nakita sila atong grade 4 pa ilang grado. Katapusan na lang kita mga igsuon. Retired na sila. Mga senior citizen na sila. O kung sa kadlaw ni ana katong iyang higala, di pangutana niya iyang higala. Sa pagkita nila iyang gina niya higala nga, kumusta naman ka? Di ba classmate man ta sa una? Katapusan na tong kita, grade 4 atong edad. Hantun nga, wala na ta magkita. Unya mga igsuon, dayon niyang gipangutana dahil niya tungod kay siya lagi retired. Takok kay siya nahuman sa kinabuhi. Niyang gipangutana yung higala. Higala unsa may imong nahuman? Kay ako nakahuman man ko sa pagka-inhinyero. Engineer man ko. Unsa imong nahuman? Kay balo ka unsa ingon siya higala, ingon siya nga ang akong nahuman, igo ra gyud ko nakahuman og high school. Ugani pa, wala na ko katungtog kolehiyo kay lisod kaayo ni. Pobre kaayo among kinabuhi. Sa pagkaluoy man dai nimo. Pero giignan niya siya usa ka butang nga akong nahimo. Samtang wala ko kahuman sa pag-eskwela nangalagad ko og Ginoo. Akong gituman ang pulong sa Ginoo, nag-disciple ko. Lagtod nga pagka-istorya nagpagamit ko sa Ginoo. Usa ko sa mga primary sa buluhaton sa Ginoo sa among lugar. Mo hinungdan nga karon daghan ko gipangatiman nga mga tao na bago ang kinabuhi nila. Nangalagad sila sa Ginoo, mituo sila sa Ginoo. Ikaw, nalagad ba ka sa Dios? Iyang gibali ang pangutana. Og didto igsuon naghinuktok ang iyang higala nga inhiro, engineer. Ingon siya, mauna nga butang nga wa na ko nahimo. Nakahimo kog daghan tulay, nakahimo kog daghan karsada, kanang building habog kay diya ang ngalan na sa ilalom nga engineer ako. Pero maunay na miss nako sa kong kinabuhi. Gipangutana siya siyang higala nga katong wala ka human og kolehiyo. Inig mamatay ka. Di natinglon sa Ginoo og engineer ka. Di natinglon sa Ginoo og mag-uuma ka. Di natinglon sa Ginoo wa pa kay grado o na pa kay grado. Dili natinglon sa Ginoo. Ang tinglon sa Ginoo kung buhi ba ka, nagtahod ba ka sa Dios o gisunod ba nimo ang sugo sa Dios. Dito iyahang gipikpik ang abaga sa iyang higala nga wala ka humag eskwela, walay gwapo nga balay, walay luag nga uma, dili hamugaway ang kinabuhi, dili dato. Igo-igo lang, iyang gipikpik. Ingon siya, bulahan ka. Kay imong naigo ang pinaka-importante nga plano sa Dios sa atong kinabuhi. Ako, wala ko napukusan ang pinakamaayo. Wala ko napukusan ang mga importante unta nga butang. Ako napukusan ang mga butang ra nga akong biyaan. Pero ikaw ang imong napukusan ang butang nga imong adtuan og imong pagapuy-an. Buna ka na mga kaigsuunan. Unsa man imong ginapukusan karon? Unsa man ang imong gitagaan og importansya sa imong kinabuhi karon? Basin imo ra nang biyaan o basin imo nang adtuan. Pero dinhi mga kaigsuunan sa Ecclesiastes, miingon ang Dios. Isa tahura ako ninyo. Tahura ako. Ibalo ba kaigsuon? Ang proverbio nag-ingon nga ang pagtahod sa Dios makapalitay sa kamatayon. Mabasa na mga igsoon sa Proverbs chapter 10 verse 27 o Proverbs chapter 14 verse 27. Kung nagtahod ka sa Ginoo, makalikay ka sa kamatayon. Kung magtahod ka sa Ginoo, ang mga tao nga walay pagtahod sa Dios, mga kaigsuonan, mamatay sa dili pa panahon. Mga importante kaayo ang pagtahod, pagpangalagad sa Dios, sagad nga nalimtan og wala mabantayan sa kadaghanan igsuon. Ang tao dili mali kung eskwela ta. Dili mali igsuon kung muuswag ka, dili mali kung imong kinabuhi, magkaigsuon maayo imong sitwasyon, di na mali. Pero ang pinaka-importanteng butang nahimo ba nimo? Nahimo ba nimo ang pinaka-importante nga buluhaton dinis yuta nga mao ang pagpangalagad sa Ginoo? Nahimo na secure ba nimo ang imo ang pagpangalagad sa Ginoo? Na secure ba nimo ang kaluwasan kay inig kamatay nato igsuon?
Na secure ba nimo ang kinabuhing way katapusan? Kay usahay na secure lang nato ang ato lang mga insurance. Ang atong ikabilin sa atong pamilya na secure nato nga kung mamatay ta, naa sila is burial, naa sila malamsam nila, naa sila monthly pension. Mura na ato nga secure sa ila. Ato na secure sila, inig mamatay ta, na isakinan nila magamit, na ayuta ilang matikad. Pero ang pinakadakong pangutana karon igsuon, na secure ba nimo ang ilang kaluwasan? Na secure ba nimo ang ilang kaugmaon? Na secure ba nimo igsuon ang Ginoo? Nga kung mawala ta, masecure ba nato sila? Nga sila mo ilaw mga lagad sa Ginoo. Doon ay pila kabutang atong isgutan karon nga angay natong isecure samtang buhi pa kita. Angay nato igsuon nga pukusan samtang buhi pa kita. Mo'y atong tagaan sa atong kinatibuk-an nga pagtagad samtang buhi pa kita. Una, natong isecure igsuon kining pagpangalagad sa Dios. Ang pagpangalagad sa Dios mo ipagtahod sa Dios. Ang pagtuman sa sugo sa Dios mo ipagtahod sa Dios. Matut pa sa pulong sa Ginoo mga kaigsuunan, ang pinaka-importante nga i-secure nato kining giingon sa Juan. Juan kapitulo 5 bersikulo 39. Matut pa niya dinhi. Mga kaigsuunan, kung atong basahon dinhi nga importante ang pagtuon. Ingon siya nagtuon kamo sa kasulatan. Kay niining bahina madawat ninyo ang kinabuhi nga walay katapusan. Adun pa sa John chapter 5 verse 39. Kung napakyas ka sa pag-ubi, sa paghimo niini, pakyas ang tibuok mga tuig sa imong kinabuhi mga kaigsuonan. Kung napakyas sa pulong sa Ginoo, kung napakyas ka sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, hantod namatay ka, wa kay panahon sa Ginoo. Nahimong napakyas ang imong tuig nga pagpuyo sa kalibutan. Kung 60 imong edad, pakyas imong 60 ka tuig. Kay wa nimo na igo ang tumong sa Dios sa imong kinabuhi. Ingon siya, maura kini ang reason nga gihimo niya ang tao, mao ang pagtuman sa sugo sa Dios. Tinaw kaayo ang Ecclesiastes nag-ingon siya. Excuse me. Kay ang pulong sa Ginoo, mao ang sugo sa Dios. Ingon siya, usa na lang kabutang, akong ikabilin kanimo. Tahura ang Dios, tumana iyang sugo, kay maura kini ang rason nga gihimo niya ang tao. Number 2 nga i-secure nato mga igsuon, gawas ka nagtuon ka sa pulong sa Dios, i-secure nimo ang imong pagkaanak sa Dios. Anak na ba ka sa Dios? Anak lang tas tong ginikanan, pero dili ta anak sa Dios. Kung saan man sa tao nga mahimo siyang anak sa Dios, number 1, Juan 1:12. Hinuon may midawat, og mituo, or misalig kaniya, gitagaan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. Mao na ang pag-secure sa imong pagkaanak sa Dios. Kay igsuon, sa imong balay, ang makasulod, imo ra gyung anak. Ang maka-enjoy sa panalangin sa amahan, ang anak ra gyud. Ang maka-enjoy sa panalangin, ang madala sa imong papa, ang anak ra gyud makakaunana. Ang yuta sa imong papa, ang anak ra gyud magatikad ana. Dili pwede laing tao nga makasulod sa imong balay, kung makasulod manggaling, di gina siya mo stay ug wala na siya panulundon. Mao po na sa gingharian sa langit. Dili ka makasulod sa langit kung dili ka anak sa Dios. Ang Juan 1:12 nag-ingon, hinuon may midawat, hinuon may misali, kinsa man ang midawat. Ikaw, kinsa imong gidawat? Si Jesus. Si Jesus ang anak sa Dios. Si Jesus lang ang makasulod sa langit, pero wala niya gihikaw, wala niya giluom, wala niya gitago yung pagkaanak sa Dios. Iyang gipahat diyan nimo. Aron mahimo pug kang anak sa Dios. Iya igsuon nga gi-open ni unsa man interesado ka nga mahimo anak sa Dios, dawat ako. Unsaon man nimo sa pagdawat nako, dawata akong pulong. Kay ako ang pulong. Pagtuo sa pulong sa Dios.
Sundan ninyo ang pulong sa Dios. Mga importante kay mga igsoon, ang pulong sa Dios importante kay sa atong kinabuhi. Kaysa diya nga atong gidawat ang pulong sa Dios, ang gidawat nato si Kristo. Juan 1:1. Matod pa niya, sa wala pa'y bisan unsa ang pulong gana. Ang pulong kauban sa Dios o ang pulong Dios. Importante kayo ang pulong. Kay mao kini siya ang presensya sa Dios sa imong kinabuhi. Ang pulong mao ni mudala nimo sa gingarian sa Dios. Ang pulong mao ni naghatag kanimo igsoon og garantiya nga may kaluwasan ka, may kinabuhing may katapusan ka. Ang pulong o nagbutyag nga ang tao may kaluwasan, ang tao may kasiguruhan, ang tao makatulog sa langit, ang tao makaambit sa kinabuhi may katapusan kung kining pulong imong gidawat nga kinasing-kasing sa imong kinabuhi o kining pulong mao kini ang Dios. Mga nindot kayo sa pamilya nga gidawat niya ang pulong sa Dios. Nindot kay sa pamilya nga iyang gisunod ang pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios mao ni ang sugo sa Dios. Mao ni ang mensahe sa Dios, igsoon. Muna nag-ingon siya sa Roma 1:16, dili ninyo ikaulaw. Ay kaulaw, ibanghilyo, ang maayong balita. Kay mao kani ang gahom sa pagluwas ni adtong mutuo. Una sa mga Hudiyo, ug ngadto kanato nga mga dili Hudiyo. Dili ikaulaw. Dapat igsuon, mapargarbuhon ka, dapat ipahat pud nimo sa uban. Ay ipahat sa uban ang kaluwasan. Kung naangkon nimo ang pulong sa Ginoo nga libre, imo pud ning ipahat sa uban nga libre. Kung nadawat nimo ang kaluwasan nga libre, imo pud silang pasahan sa kaluwasan. Mapasa nimo ang kaluwasan sa ilaha kung sila pud mo dawat sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios nga gidawat sa tao, mao kana ang gasa sa Dios. Roma 6:23. Ang suhol sa pagpakasala mao ang kamatayon. Ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Ginoo, ang gasa sa Dios, mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Gisaynan ka ana, libre ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Libre ang pagdawat sa pulong sa Ginoo. Kaya ang kaluwasan mao man ang gasa sa Dios. Si Jesus ang gasa sa Dios. Si Jesus ang kaluwasan nimo. Si Jesus ang imong kaluwasan. Kay matud pa sa sa pulong sa Dios sa buhat 4:12, wala na ilaay ngalan nga gihatag sa landong sa yuta nga makaluwas kanila ang pangalan ni Jesus. Importante kaayo igsuon. Nganuman, basin masipya tas tong gipukusan. Dili na ba makadupa sa ato sa gingharian sa langit ang kwarta? Ang kwarta mo'y gipukusan sa tao, dili ra ba na mo'y mudupa nimo kung dito na kas gingharian sa Dios. Ang gipukusan sa tao ang pag-eskwela, maayo man ang pag-eskwela kung nangalagad kas Ginoo. Maayo man ka kung ang imong kinabuhi, imo na igsuon nga nasalig sa Ginoo, nangalagad ka, nagamit kas Ginoo. Pero dili na mo'y mudupa nimo kung dito na kaspultahan sa langit. Ang imong higala di na makadupa nimo. Karon makadupa pa ko nimo igsuon kay matuan ta pa ka, madasig ti ka, malig-on ti ka. Pero kung dito nakaspultahan sa langit, dili na ko makadupa nimo. Ang imong balay di nakadupa nimo. Ang imong sakyanan, ang imong yuta di na nakadupa nimo. Ang makadupa nimo singian sa langit kung giunsan nimo pagtahod ang Dios. Kung giunsa nimo pagtuman ang pulong sa Dios, kung giunsa nimo pag-alagad sa Dios, mao nay makadupa nimo didto. In short, mga kaigsuunan, kining imong pagpangalagad sa Dios, mo ni mudupa nato kung didto na ta sa pultahan sa gingharian sa langit. Amen. Magampo ko sa imo mga igsuon. Lord, in the name of Jesus, ako giampo Ginoo nga amo nga pukusan kining pagpangalagad sa Dios. Amo nga pukusan Ginoo kining pagsimba, kining pagtuon si mong pulong, og ang tanan nagsimbalay karon Lord na pukusan namo Ginoo.
kining butang nga kasagad mao'y nalimtan. Sagad mao'y wala na prioridad. Sagad mao'y gilikay-likayan. Sagad maulay balibaran kanunay. Lord, amo nang itutok ang among oras o panahon sa sagad nga gilimtan sa kadaghanan. Kining pagpangalagad namo nimo, amo ning pukusan, amo ning tinudon, amo ning tinguhaon, amo ning desisyonan karon kay mao ni sagad nga nalimtan sa tanan. Ginoong Dios, tanang naminaw karon Lord, itanom silang una-huna o kasing-kasing nga ang pinaka-importante nga mahimo namo sa yuta mao ang pagtahod sa Dios. Ang pagtahod sa Dios mauni ang pagpangalagad sa Dios. Mauni ang pagsimba sa Dios. Mauni ang pagtuon sa pulong sa Dios o pagtuman sa Dios. O wala na makalabaw ni ana des kalibutan. Wala na makalabaw ni ana nga tang sa libutan. Kay mauna siya ang pinaka-importante kinabuhi. Matod pa sa imong pulong, Lord, sa Ecclesiastes 12, 11 ug 12, nga wala na'y pinakalabaw sa diyang among unahon ang Ginoo. Tahuron ug sundon iya. Tuba mo, dili mi ma-reject. Dili malabya sa Dios. Hinuon, mapukusan pod mi sa Dios. Kay amo man siyang gipukusan, dinhi sa yuta. Amen. Dalaygo na ngalan sa Ginoo mga kaisunan. Kung ang Dios mo imong gipukusan sa yuta, kung ang buluhaton sa Dios mo imong gipukusan dinhi sa yuta, pag out din sa langit, ikaw na pod ang pukusan sa Dios. Kay sa yuta, ang Dios man imong gipukusan. Dalaygo na ngalan sa Ginoo. God bless sa inyong macro simbalay. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo sa inyong team dia, sa Matag Network, o sa tanang mga primary leaders 144 nga nagahandol sa macro simbalay. God bless o daghang salamat. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan.